Hello guys, may good morning nyo de guys. Karon guys, di ami dire ay galakaw make may gihatod to sopa. O lagi nakapoy ba ni? Wala may video ani ay. Ako video ay ginagapasan ko kuan. Asawa guys. Akong kauban oy. Dali. Di kasi kuan, ti Magayan guys, ga may tindahan niya guys, ga Magayan Monte Mayor guys. Dato kay guys. Agi mi guys. Ano pa ingon oy? Ato tas yuta na to. Moy. Nay, agi kami nay. Alwag. Ari mi dire guys, nami sa sihon dire guys nga pwesto guys kay kuan nang mo aning buhata ng nagbalay lagay di ako masawa o sigyaw-yaw. Siyempre di magyaw nga sabaan kay Ay sigbanha dihan, maulaw ta, naislinga no. Ano balay ni Buni guys? Kana. Di ka to ni Alma ka to, balay. Nila Magayan. Monte Mayor. Kay ari sa mi guys kay kuan maglaglaag sa mi ari guys. lagot magini. Ano nang batsihon ganing lugar guys? Naidog ato, dagkugdog. Nang laglaag sa mi. Dito Okay, may day. Milsor ba nagaton Miss Bangko? Aton mig bangko ba? Saba lagi dia. Si kuan, anak ni Boni no? Anak ni Boni guys. Guys, ami. Guys, ami are. Dito mo Libon de kasama. Yagi lami dai. Okay. Nantaw mi are kuan nang pisto na mo are. Wah, Lord. Utas kay ni guys, daghang kay kuan dire guys. Daghang balay dire guys. Daghang balay. Sa una wa ni balay karon daghang naging balay oh. Saba ni mo. Naman di ang kuan adto. Okay raman. Mo ni guys, kuan. Silingan na mo ba? Daghang gyud silingan dire guys oh. Ito ay gumasadong sinanong dere. Lah. Okay raman dia. Nagaglaag sa mi guys. Mga to guys nga kuan. Di ami ron sa kuan. Site. Uli na mi kay kuan. Nami gihatod tunahan. Bye-bye guys. Ano guys? Hi Dodong, bye-bye. Bye-bye. Boss. Gimingaw ko ninyo, boss. Patay Dota imong kuan na landong kay imong pwesto dia. Sige boss, sige boss. Guys, by kuan ng by Angelo. Taga gahukas. Agay kasakit ba ni kadaghang baglamok ani. Oy guys, agi kami. Nay, Almar, agi mi nay. Dali mo nang si Hal uto na. Agi sa ni Miley nay, nagano na man ni. Uy, ulatak ko oy. Asa ta agi nay? Agi ta hapit ni Edwin na, ngapita. Edwin, ngapita nay. Mabalay ni Edwin guys oh. Duty na po na. Kami po duty po kuha na balik. Ato sa mi guys. Hoy. Sana may kusawa ay. Sige naman nagyaw-yaw. Hoy, una. Ako una bi. Dagan saging dire guys oy. Dagan saging dagang balay. Dali ba pagdali. Dagang balay dire guys. Tingnan niyo guys. Tingnan niyo ang palibot namin guys. Inaunsa naman si Palibot sa kuan ng Kalibunan. Dagang balay dito. Saan may kuwasawa guys, tingnan nyo guys. Sige siya, padalion ta nga balod dagko kay bato. Tanawa yung kuan. Di pa amigo ay. Bye. Shout out bye. Shout out ko ni Russell. Shout out ni bye Manuel guys. Ato sa may bye. City na. Kuan sa may live sa may ron kay. Kasi hindi ka luyan ta ni. Sura gyana na layo paging karsada guys. Ang motor to dito sa kuan babaw niya akong gibilin kay nami gihatod nga sopa pakyaw. Patagaan kog 200 nya gikarga sa akong tricycle mao na nga. Asan ka agi diri? Asa naman to? Nawala na mamiyani guys. Daghan na kay balay dire guys. So na wag ini balay. Pero daghan naging balay ba? Ligyan na itik te. Ay itik ko daghan. Sami, mo ni. Muning agianan dire guys nga paingon ni sa karsada guys eh. Kuan daghan na kay balay dire guys. So una wa gini balay dire guys. Wa gi balay dire sa una guys. Ya karon mo tinirga ng balay. Disinteso na ka balay guys. Hatod mo kog kuan guys, sopa. Di ka sa Mactan Town ya padulong dire sa atbang sa CIA guys. Tara guys, tara kung motor guys.
Abot na gid mi. Abot gid mi. Sa kuan. Anto na mi guys. Mana si ay. Si ay guys oh. Dinamay di guys sa kuan guys. Ingon mo kasada. Ang asawa gadali. Sige na, bye-bye na. Bye-bye na guys ha. Thank you for watching guys. Bye-bye. God bless all. Isa kayo namin sa among tricycle. Sabay. Libot-libot sa guys. Bye-bye. Bye-bye.